Magkaigsunan, matag karunugon niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Vespers meeting Tibok na kalibot. Atong tulmanon oras sa atong Pag-aral ko silang issue na walay kalabutan sa Diyos. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, mangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ug iya sa Diyos. ang inahan kanya aligaran ang napulog sa mga anak. Ako kalimutan tiyon sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Happy Sabbath sa Tibok Kalibutan. Ang atong SRS Media Ministry, Cagayan City, makikaubang kaninyo ng pipila ka mga gutlo alang sa atong divine service. Sa pagsugod, magampo kita. Gamhanan ng bugtong nga Diyos nga nagbuhat sa Tibok Universo ug sa tanang mga butang nga niani ini. Dako ang among kalipay pagpasalamat nga imo kaming nakaplagan. Pinaagi sa dugo ni Hesus na hugasan ang among mga sala. Salamat, Ginoong Hesus, sa kapasayloan sa among mga sala. O balang Espiritu, ikaw makig-uban ka na mo karon. Samtang kami magaton sa among mga pulong, ablihi ang among mga panghunahuna. Salamat kay ikaw nagatubag sa among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus manluluwas. Amen. Mga kaigsunan, magapadayon gihapon kita sa atong series, Daniel, Wisdom for the Wise. Dugay na yun natong layog ani sa libro ni Daniel. Pero hapit na tamahuman. Kaya na nataka igsuon sa kapitulo 8, paingon sa 9. Actually, 9 na yun mga kaigsunan. Ang taas nga pag-aampo ni Daniel, gitubag. Gitubag. Taas nga pag-aampo, gitubag. Ato kining makita sa Daniel 9:21. Samtang ako nagasulti pa sa akong damgo, sa akong pag-ampo, si Gabriel nga akong nakita sa pananahon, sa unang pananahon. Miadto, siraban kakusog kayo nga iyang biyahe. Ug niadtong panahona, adlaw kadto sa paghalad sa gabi nga sinunog. Og iya akong gipasabot og misulti siya kanako mingon, o Daniel, ani ako karon maghatag kanimo og pagsabot sa imong pananaw. Ang nag-abli nga og nagbukas nga teksto sa Daniel kapitulo 9 mga kaigsunan. Nahitabo kini sa unang tuig ni Darius sa Medo-Persia. Niadtong tuig 538. Sa diha nga puka na pildi ang Babylonia. Ugo niya ang kalibutan niadtong panahon na nailalom sa pagbuot sa Medo-Persia. Busa igsoon, mao na kadto ang panahon nga ang gibihag ni Nebuchadnezzar sa diha nga iyang giilog ang mga Hudyo o gidala sa Babylonia. Karon ang Babylonia nailog usab sa Medo-Persia. Mahinungdan igsoon, dako kaayo ang kalipay sa mga Hudyo nga sila makaulit na gyud sa ila nga nasod ingon nga gawas nun. Ang Jeremiah 29:10 mao na ni ang katumanan sa ilang pagkaulipon. Kay nagingon ang Ginoo, 70 katuig ang inyong pagkaulipon sa Babylonia. Ugo niya ako magaduaw kaninyo, kay akong tumanon ang akong saad nga dadong kamo balik sa imong dapit. Niadtong panahon sa Medo-Persia igsoon nga nailog na ang Babylonia. Mao po ito'y ika-70 katuig sa pagkaulipon sa mga Israelhanon sa kamot sa mga taga Babylonia. Igsoon, natumang yun ang tagna. Kay ang gigamit sa Dios nga tao nga taga Medo-Persia mao si Cyrus nga nahimong gamhanan gunya ang mga ulipon nga mga Hudyo nga didto sa Babylonia nga karon na ilalom na sa Medo-Persia gipapauli sa Huda. Ezra kapitulo 1 bersikulo 1 ug 4. Ang Dios mo'y nagpalihok kang Cyrus. Hintel mga kaigsuonan nga hari apang gigamit sa Dios
sa paghatag og kagawasan sa mga Hudyo. Ang Daniel 8:27 nagingon nga si Daniel wa gyud makasabot ni adtong panan-aw sa 2,300 ka mga gabi ug mga buntag. Wala siya kasabot. Mo niyang gideklarar sa Daniel kapitulo 8:27. Ug ato nang naisgutan nga ang Daniel 8 nga panan-aw sa 2,300 ka mga tuig. Gihubad, gibadbad, gipatin-aw, gipasabot sa Daniel kapitulo 9. Hinungdan nga si Gabriel mga kaigsunan ang manulunda, mitabang kaniya sa pagpasabot sa panan-awon. Ang presensya mga kaigsunan ni Gabriel mao ni ang nagsumpay sa chapter 8 ug chapter 9. Kaya chapter 9, interpretation sa chapter 8. Ug si Gabriel mao ang nahimong tulay sa Daniel 8 paingon sa 9. Nag-una si Daniel pagsugid sa iyang mga sala. Sa Daniel 9 mga kaigsunan mo pinakataas ni mga kaigsunan nga pagampo ug pagsugid. Ug unya gikan sa iyang pagsugid sa iyang mga sala, sa pag-confess sa iyang mga sala, gisunuday niya ang iyang mga hangyo. Ug unya nadawat dayon niya ang tubag sa iyang hangyo. Sa Daniel 9 bersikulo 1 nagingon, og akong gilingi ang akong naong ngadto sa Ginoo, og nangita ako kaniya pinaagi sa pagampo ug mga paghangyo ug kaluoy, pinaagi sa mga pagpuasa ug pagsulob sa sako nga bisti uban sa mga abo. Ang bersikulo 2 nagingon, ako nagaampo kanimo Ginoo nga Dios, niining akong pag-confess kanimo. Og unya o Ginoo, ikaw nga dako nga katingalahan, Dios nga nagatipig sa imong mga pakigsaad, gugma nga pampidayonon, kay ikaw mao man nahigugma, ug unya nagabantay kami sa imong kasuguan. Moadto ta sa bersikulo 5. Kami nakasala, mao na ni ang confession mga kaigsoon. Ang mga Israelano, si Daniel, wala mag-ingon sila nakasala, kami nakasala. Nakabuhat kami og dakong sayop, nga nagbuhat kami sa pagkadautan og misukol og nitalikod sa imong mga kasuguan og kamanduan. Bersikulo 6. Wala kami maminaw sa imong mga ulipon, mga sulugoon nga maong mga propeta, nga sila misulti ngadto sa among mga hari, mga prinsipi, ug sa among mga ginikanan, ug sa mga katawhan sa yuta. Laktaw ta sa bersikulo 17. O Ginoo, sumala sa imong pagkamatarong nga imong binuhatan, ipalabay ang imong kasuko, o ang imong kaligot-got isalikway batok nini nga syudad nga Jerusalem. Ang imong balaan nga buntod tungod kay nga among mga sala, ang among pagkadautan gikan pa sa among mga ginikanan, ang Jerusalem ug ang imong mga katawhan nahimo kining gibiay sa mga katawhan sa among palibot. Bersikulo 18. O akong Diyos, ikiling ang imong igdulungog ug paminawa kami. Abli ang imong mga mata ug tan-awa ang pagkaguba sa syudad nga gitawag sa imong pangalan. Aniya kami among nagpadala kami sa among mga hangyo sa imong atubangan. Tungod kay ikaw matarong man, ug tungod kay ikaw aduna may dako nga kaluoy. Ang bersikulo 9, kapitulo 9 ug 2 ug 3, mga kaigsunan, mo kini ang hilabihan kahugot nga pag-ampo ni Daniel. Inubanan sa maong pagpuasa ug makita sa gawas kung unsa ang iyang kagulanan, nagbistog sako ug naligo ug abo. Kung ang balaang kasulatan gipadasig sa langit nun nga gahom, nan dapat yun nga kini kuhaon na to ang tubag sa Dios pinagi sa pagka mainampuon.
Sa panahon sa pagsulat sa Balang Kasulatan, ang pagpuasa mao ni ang eksklusibo nga bulaton sa kinaiya sa mga relihiyon nga konektado ngadto sa paghangyo sa Dios. Ang prinsipyo importante kayo nga sa paghangyo alang sa mga katawhan nga kini mao ang kabalaka sa usa ka tawo sa iyang espirituhanon nga kahimtang nagkinahanglan nga adunay kagul-anan nga ipakita physical sama sa pagpuasa ug pagkaligo sa abo ug pagbisti ug sako. Balik tas pagampo. Ang Daniel 9 versikulo 5 pengon sa 10 kini mo'y nagapahiusa sa kaligon sa mga katawhan. Og si Daniel mipadayag sa usa ka pagampo nga dili alang lamang kaniya kundi alang sa tibok nga komunidad nga sila nagasugid sila masala ngadto sa atong Dios. Ang propeta misulti pinaagi sa first person plural. We, kami, wala man yun sila, kami. Iyang gi-identify ang kaugalingon kauban sa makasasala ng mga Israel hanon. Ang pag-ampo ni Daniel maayog yun nga pagkahanay, mga kaigsunan. Gigamit ang nagkalilain ng mga silutihan nga nagasaysay unsa ang sala nga nabuot sa mga Israel hanon, batok sa atubangan sa Dios nga puno sa pagkamatinud-anon. Nagsugod ang pag-ampo ni Daniel, pinaagis paggamit sa mga nagkalilaing terminolohiya sa pulong sala. Ugon niya, kinaigsoon, miadto sa ilang pagkadutan, hangtod nga kini miangkon nga sila, misukol, batok sa pagkamatinud-anon sa atong Diyos. Ang natural igsoon nga katalagman, mao nga ang Diyos, ang saad sa Diyos, mga kaigsunan. Nalimtan sa mga sirahan. Nga dunay saad, apang kung imo ning bungkago ng saad sa Diyos, tunglo mo ay madawat. Sumala sa Leviticus, kapitulo 26. Ang paghukom sa Diyos gibubo diya sa panaksan sa kapungot. Ecclesiastes 8:11 na yun. Kung ang sentensya sa mga katawhan batok sa krimen nga ilang nabuhat, dili diha nan ang kasing-kasing sa tao mapuno sa pagbuhat ug dugang sa pagkadautan. Ang buti pasabot sa Ecclesiastes. Kung naay binuhatan ng mga tao, apan dugay-dugay kini gisilutan, musamot igsoon pagbuhat ang ilang kasing-kasing sa lain o sab nga binuhatan nga dautan. Karon nagkumpisal na gyud si Daniel sa mga sala sa mga Israelhanon. Og tapos ngayang gikumpisal ang mga sala sa iyang mga katawhan, kauban kaniya na siya magkasala usab. Una pa siya nagpataliwala sa mga katawhan ngadto sa Dios. Siya na mo inahimong nagpataliwala sa pag-ampo, mga kaigsoon. Gani siya pag-ampo nag-ingon diha nga siya nagahangyo sa langit nun nga interbensyon alang sa kapasayloan o pagpasiguli sa sanktuaryo o sa syudad. Ang giampo ni Daniel, mga kaigsoon, ngaunta mapasiguli ang sanktuaryo. Ngaunta mapasiguli usab, marekonstruct usab ang syudad o ang mga tao makabaton sa paghinulson. Mga imong makita ang Daniel 9 versikulo 15. O Ginoo, paminawa kami. O Ginoo, pasalua kami. O Ginoo, hatagi kami sa imong pagtagad. Ayaw dugaya tungod og alang sa imong kaugalingon. O Ginoo, tungod kay ang imong syudad, ang imong katawan gitawag sa imong ngalan. Versikulo 18. O akong Diyos, ikiling ang imong mga igdulungob. Ablihi ang imong mga mata. Tanaw ang pagkaguba sa syudad nga gitawag sa imong pangalan. O karon ania kami. Gibutang namo ang mong mapanghangyo sa mga tubangan. Tungod kay ikaw matarong man ug puno sa kaluoy. Bisan pa man ang mga Israelhanon
nakadawat og grabe nga mga pagsilot sukad pa kaniadto. Og dili matukngan ang kasaysayan sa kalisdanan nga ilang nagian. Apan ang propeta nagatuo nga pinaagi siya pag-ampo ang kasuko sa Dios, mga kaigsunan. Iya kining mapalabay. Ang Daniel 9:17-19, pag-ampo kini nahimong hilabihan ka masubsob og kainit ka pag-ampo. Mao kini ang ginatawag liturgical dream in form of expression. Mao kini ang pag-ampo igsoon nga huwad gyud sa iyang pagbati nga iyang gipadayag. Ang Diyos gihangyo sa pagpaminaw o pagtanaw sa kahimtang sa syudad. Si Daniel, mga kaigsunan, iya gyud gituyo pagpahinomdom sa Dios sa inantigo nga mga pamaagi, mahitungod sa mga katawan og sa yuta og sa syudad og sa sanktuaryo. Kay nag-ingon si Daniel, o Dios, kung imong pasagdahan kining syudad nga guba, imong pasagdahan ang sanktuaryo nga guba usab, ug imong pasagdahan ang mga katawan nga pangbihag, adunay dakong kaulawan sa imong pangalan kay kining mga katawhan gitawag man sa imong ngalan. Karon mo adto tas tubag sa mong pag-ampo, mga kaigsunan. Ang tubag sa pag-ampo ni Daniel, diha-diha. Pinaagi sa manulunda nga si Gabriel. Ang Daniel 9:20 nagayon, samtang ako nagasulti sa akong pag-ampo, nagasugid sa akong mga sala, nagasugid sa sala sa mga Israel hanon, o gidala na ko mga paghangyo sa atubangan sa Dios, alang sa balaan nga buntod sa akong Dios. Versikulo 21. Ug samtang nagsulti ako sa akong pag-ampo, ang tao nga si Gabriel, paminaw kamo, nga akong nakita sa may agi nga mga pananahon, sa dinalian, milupad, ug niabot siya ni adtong paghalad sa gabi nga sinunog. Versikulo 21. Ug iya ko gipasabot ug bisulti kadako na, o Daniel, ani ako kay mohatag ako sa pagsabot mahituod sa damgo nga nakapalibog kanimo. Ang versikulo 23 pagkanindot kayo. Sa sinugdanan sa imong paghangyo, sa kaluoy sa pulong mugula gikan kanimo, ako mianhidayon diha tungod kay ikaw gihigugma o gilabayan kanako sa Dios. Busa pamalandunga kining pulong ug sabta ang imong pananaw. Samtang ikaw nagasulti sa imong mahayo, diha gipadala ko sa Dios, diha. Ugunya ang hangyo ni Daniel nga pasabton siya sa mong damgo, mga kaigsunan. Gidala ni Gabriel o gihatag ang interpretasyon mahitungod sa pananaw ngadto kaniya. Sa dinalian nga paglupad gikan sa langit, nagsulti pa siya ang pag-ampo, gipalupad na sa Dios si Gabriel, mga kaigsunan. Sama sa gingon sa Isaiah 65:24, sa dili pa ikaw magatawag, ako nagtuwag. Sa wala pa ikaw magsulti, ako naminaw. Pagkanindot igsoon nga pasalig. Pag-abot sa Daniel 9:18, nag-ingon, ikiling ang imong igdulungog, O Diyos. Palihog ang librihi ang imong mga mata, tanaw ang naguba nga sanktuaryo ang syudad. Wala kami maghangyo sa imong atubangan, tungod kay kami matarong, apan tungod kay ikaw, dako ang imong kaluoy. Ako gyud gi-read letter kining maong mga word section. Wala kami magbutang sa among paghangyo diha kanimo tungod kay kami matarong. Apan niya among hangyo, among gipadala kanimo tungod kay ikaw maluluyon. Sama sa mga saserdote sa unang panahon,
sa panahon sa Day of Atonement, ang nabawang saserdote sa di pamusulod sa labing balaan nga dapit. Maghalad siya, alang siyang kagalingon, ug alang siyang panimalay. Una siya mubuhat sa bulhaton sa sanktuaryo. Busa si Daniel, ni una pagpataliwala siyang kagalingon. Sa wala pa niya dada ang sala sa mga tao, ni una siya pagpakigsulti sa atong Ginoo. Siya mo'y nagpataliwala alang sa mga katauhan. Ang propeta igsoon, tigpataliwala ba yapon? Kay mo kining mabasa sa Genesis 27 nga ningon, kay siya propeta, busa siya magampo alang kanimo, ug ikaw mabuhi. Magaampo siya alang kanimo. So, ang prophet mga kaigsunan, dahil panahon nga sila magpataliwala. Mao kini nga si Daniel nagpataliwala sa mga katawan ngadto sa Dios. Busa si Gabriel igsoon gipadala sa Dios ni anang panahon sa paghalad sa gabi. Tungod kay bisan paman guba na ang templo mga kaigsunan. Wanay halad nga sinunog ni adtong panahonan. Aparigsoon dunay gisulti sa balang kasulatan ng pag-ampo sa mga magsisimba epektibo gayud. Bisag wa na'y templo. Nag-ingon si Salmista David, mga kaigsunan, o Ginoo, ako nagtawag kanimo. Nganhi kanako magdali ikaw. Ihatag imong igdulungog ngadto sa imong tingog sa pagtawag kanako. Himua nga ang akong pag-ampo. Imo kining pag-iisipon nga insenso sa imong atubangan. O ang pagbayaw nako sa among kamot, simbolo kini sa halad nga sinunog sa gabi. Wala na halad nga sinunog kay guba ng templo. Aparingon si Daniel, ang pagbayaw nako sa akong kamot. Ang akong pag-ampo, insenso kini. O ang akong pagbayaw sa akong kamot. Mo kini ang halad nga sinunog para pang gabi. Busa mga kaigsunan, sa tapos nga nagsulti si Daniel mga kaigsunan, wala pa gani matapos siyang pag-ampo. Si Gabriel, naana siyang atubangan. Matod pa sa Daniel 9:20, samtang ako nagasulti sa akong pag-ampo, nagsugid sa akong mga sala o sala sa mga katauhan. Ipresentar na ako paghangyo sa atubangan sa Dios, alang sa iyang balaan nga bukid. Ug samtang ako nagasulti sa akong pag-ampo, si Gabriel nga ako nakita sa miagi nga padan-ahon, mianhi sa laban ka dali nga paglupad, ug niabot siya sa panahon sa tinghalad sa gabi. Igsoon, ang focus sa atong pagtuon karon ang pag-ampo. Sa dili pa kita maghangi unahon nato ang pagsugid sa atong mga sala. Munang gibuhat ni Daniel, wala dahi mulakton og hangyo, no? May ang konsiya nga makasala. May ang konsiya nga mga Israelanon makasala. Grabe kadautan. Pagkahuman niya presentar sa ilang pagkamakasala, may padala sa iyang paghangyo. Ug unya diha-diha gitubag sa Dios ang iyang mga pag-ampo. Mga kaigsunan, dili kita si Daniel. Apan ang pasalig sa Dios, kung naay mainito nato nga mga pag-ampo, o mainito nato nga paghinulsol sa atong mga sala. Si Gabriel iya gihapong ipadala sa pinakadali nga paglupad gikan sa katasan sa mga langit, sa pagtanaw sa atong mga paginahanglan. Si Martin Luther nag-ingon, ang pagkakristohanon nga walay pag-ampo, dili kini posible sa mga ang tao mabuhi kung walay gininhawa. Nagpasabot nga ang kristohanong pag-alagad dili mabuhi kung walay pag-ampo. Kaya ang pag-ampo gininhawa kini sa atong pag-alagad. Si Rick Warren, usa ka magsulat sa libro na gingon, atong madumala, ang Diyos magadumala sa atong mga kalibog
sa atong kasuko, sa atong kahadlok, sa atong kagulanan, sa atong kalibog og mga pangutanan. Basta ang tanan atong dadon ngadto sa Dios pinaagi sa pagampo. May kalibog ba ikaw? May kasuko ba ikaw? May kahadlok ba ikaw? May kagulanan ba ikaw? Nagduha-duha ba ikaw? May pangutanan ba ikaw nga wala matubag? Dad kining tanan ngadto sa atubangan sa Dios. Si Coretin Boom, usa ka babae nga nagtabang sa mga Hudiyo nga iyang gitago gikan sa kamot sa mga German. Matud pa niya, unsa ang mga pako alang sa langgam? Unsa ang layag alang sa barko? Ang pag-ampo mao kini alang sa kalag. Sugso ng atong pag-ampo mo niyang pako sa mga langgam. Ang atong pag-ampo mo niyang layag sa mga barko. Hinungdan ang atong mga pag-ampo mo ni ang mutadlas ngadto sa kalangitan sa pagdala sa atong mga hangyo, mga kaigsunan. Apan adunay pangutana. Nahibalo man day ang Dios sa wa pa ta mag-ampo. Nganong mag-ampo man gyud ta? Mo ni ang daghang pangutana. Nasayod naman siya unsay atong kahimtang. Nasayod naman siya unsay atong gikinahanglan nganong mag-ampo man magyud ta, mga kaigsunan. Taliwala nga ang Diyos nasayod ining tanan. Apan mga kaigsunan, kining atong pag-ampo gikultivate sa atong Diyos nga kanunay kita musalig ug mutuo ngadto kaniya. Nahibalo siya unsa nga atong kahimtang. Apan ang atong pag-ampo kini naka-develop sa atong pagkamasaligon ngadto sa atong Dios. Ang iyang mga saad dili kini igsuon makapawala sa pag-ampo. Hinunua kini nagpasabot nga kining pag-ampo mo ni makapadasig kanato sa pagtawag ngadto sa Dios. Ang pag-ampo dili aron nga ang Dios masayod unsa niya sa atong kasing-kasing. Apan ang pag-ampo mao pag-cultivate sa kasing-kasing nga masaligon ngadto sa Dios. Adunay mga sitwasyon nga mahitabo sa atong kinabuhi matag karon ug unya. Narita makasabot unsay sulbad. Ang pag-ampo mao ang yawi sa tanan nga mga butang. May mga sitwasyon nga muling itagwala og tuo atubangan og likod, walay solusyon. Bisag tibok nga gabi magpulaw ta nga di matulog kay mangit atag solusyon wa agi solusyon. Igsoon ihangad nato ngadto sa langit. Kay ang Dios, ang distansya sa kalibutan ug sa Dios is only a prayer away. Magabot alas pagtapos. Salamat o Diyos sa imong pagtudlo kanamo sa pagkamay ng puon sama ni Daniel. Ang nahitabok kang Daniel nga samtang siya nagasulti na si Gabriel, mahitabo sab kini sa among kinabuhi kung kami puno sa pagsalig diha kanimo. Dugangi ang among pagsalig diha kanimo. Nga kumabot ang mga kalisdanan sa among kinabuhi, makamao kami musalig diha kanimo. O Diyos, maloy ikaw kanamo. Daghang mga pag-ampos tibok kalibutan sa among makatawhan, please tubaga sila. Mga pag-ampo alang sa kaluwasan sa kalisdanan sa paninapi. Mga pag-ampo alang sa kaayuhan sa balatian. Mga pag-ampo sa mga kabataan nga nangawala sa pag-alagad. Mga pag-ampo sa relasyon sa magtiayon nga daw hapit na mabungkag. O Diyos, kini nga mga pag-ampo. Akong gidala tungod og alang sa mga katawhan. Duawa sila, tubaga sila. Kining tanan among pagdawaton sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Munggaya Serrano, nga inyong igsoon usab, magkapadasig sa matagos sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan, sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano. Ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon
magkita na usab kita.